Di ba? Bahala. Pau! Namias nang ka, oy. Ijaan na ba na to? Nga na. Hi guys! Dali ko sa ibabaw. Nguha na po mangga. Mangga na po. Yang makauban dia. Graphic motor. Agyaw ka. Lubagi. Dolor! Hoy! Ba ka din niya. Gamay tao, oh. Tengah dia orang mangga. Ngalig mangga. Hoy! Ngatag mangga, guys. Bad, lagi na imong ba ha? Hoy, nga nung nangaingani, lagi na nga bulis ka naman yung mangga nila. Nga nung daot naman ni sila. Sila sayang lagi. Gipangibagan man siguro ng hapon. Sa buntis pa. Lami lagi itong amang tirig hapon. Kay kabangaan. Huwag pagplato lang. Isa. Ding! Pag magplato, ding! Pag magplato. At ito ba musbay? Panggaan ba mo na ho? Ako'y makanis injo. Di mo mamangga. Plato na kasi ang giikuan injo. Dia may plato dia. Akan ni mo ilami. Noy! Ay, siya ang vlog, Noy. Uy, vlog niya. Imo naman nang giikuan ang kaliro. Bitit na mong luto, Noy. Dito. Na, maniko na sa napakaulag, maniko. Plato sa ding. Latag ko na. Pulis ano. Wanja na, dari na na-slice yung tanan. Oh, ding, plato sa ding. May Jessic mo ni. Hindi ka laksan. Uy. Alaksan, ipangitang nanay. May hatag sa tuyo, mi, bi. Nagsara di ko magkuhan mo, mi. Sabay na prihan na ito. Abrisa po nang abrigi. Nagsara di ko mamarajik ni mo, mi. Naning bibi. Mi. Balag bata po din. Pon, ninang ko pohon. Pininan mo. Atin sa mo. Muka to kay wa may klaro to. Ninang na po basta do ka kiss bear. Bir. Klaro kayo. Wawag kamato. Ngalog bata mo. Bis abak ko tungura ha. Busy ko na to, hoy. Dayapper. Asa mo pa paniod to? Papaintaw. Dama mong bauna nun. Hatag sa plato. Iyo ko na si Kao. Haray. Tuyo sasik. Ay, stilan. Uy, disco. Disco mo banig. Ay, sas ang vlog mi. Hala ka vlog. Manin na siya diha. Halisod po. Mo na itong panginabuhi ron. Bil man dito na ni Suping. Bata na ping, bibi. Nari na ang bata. Thank you very much. Grab big batas puti imo, oy. Pero kari ang tapa na rin nakaitom mo. Apay tao iliwat. Ato lang ko apila lagi. Ito sa anak ron. Na taga inabangga di mampu dari jis taga putlong kam siya kay uhaha. Radyo milingaw dari guys kay sige radyo mikaon na rig mangga. Tisap mo mugikan. Chat mo bit ma. Dito mis progreso na birthday mi. Nami as birthday dolor no. Suga din na hoy. Dua ka plato among nahurog. Hiwa sa nadaan. Huwat sa kay sige kung pakpak na rin dyan kamo sige punit. Dolor. Dua ka plato matang nahurot no. Loyas among mangga. Daot. Uy. Ako inga na makaw yung pabugungi ko. Wa kita na huy na unsa mo salipdan ko sa mi. Wala kita na ho. Awan na tug manggaron. Huy. Kaja mo noy pa mo. Ado laman magwa. Wahag ang naong init oy. Di managan. Long ato ko kato-kataw ilong. Tisa gani mo Na birthday lagi spukriso. Di uban kong dolor na birthday. Salamat sa imong pagpauban dolor. Duha jud ka plato ang nahurot kay suga na noy. Imaw noy pala ka plato mo nahurot noy. Ko makaon ginawa ko. Jesus ginuog ko kalang purmaho makaon. Nagdala naman kayo ng ano. Itaw. Pizzeria. Nagdala naman kayo ng bauna. Ang buzot mangguning isang Ija na. Mao naganggi komenta ni jang may di nga nag-un-un si jag. Lagi kay magamugpakas mo. Nag-un-un si jag burod. Kulira pagal jawa. Sir! Pizzeria. Hello sir. Wa man. Wa. Wa lagi sir na naginat lagi mi daring daot na. Ikaw pre, adyan sa lipot pre, ligo mo ha. Ligo. Shout out Sir Abay Ayuban. Sunod pre. Di man siguro tiguban na kay alang manas mga
Ganyan. Mau nanapod, ganyan. Dabong. Buwang guys. From Manila era. Dita pasulabi dan ni kay para bata na dugo, idugo. Hala lang lami lagi ni slicein. Patay bata ni Pre, ato nang pre. Ang mata. Kanang Nangita pa nagsabod-sabod. kanang term nga lala pre, lain na pre. Oy, bad mo ha na koy CCTV dari. Ano na? Nawa. Ale sir, kaon sa sir. Ale lagi sir kay ang vlog sir da sir. Nana isda ah. Gabong lagi ni. Dis ada kagani along. Daet. Pagkataw lalalo. Wah. Hamay tanduay na pre. Wa lagi ikaw magipabot. Ha? Ikaw magipabot. Loto. Biko apa biko? Mali ba po ni sa? Pasko kay biko. Tagis da mo nila ba ni? Daw magpadagan. Gara lagi ng bata magpadagan. Di guys, noy mo sakay diha. Di ka na bang bata. Kaloy-loy na. Kaloy-loy. Isa ka nang nani mo. Dahil na guys, kisay mukhaan oy. Tagi ko pe. Punit dari, lisod pag magpahungit ka. Oh, hi na ka. Paka guys, paka. Adaw na. Luma eh. Kado daw. Initom na yun. Jauh. Dali. Aray mani. Ka naman eh oh. Baba tilaw nimo. Bisa? Minang bata be. Ay da, nandiyo pa na. Check to din ay. Tinabday. Jo pangihan nagdiaper ni, nagdiaper ni. Puno namin diaper dari. Ala mga buto. Kao na. Kinsa ni na jang kuan lihi ni? Patilaw eh. Yo kasab-an to di jang papa. Paano kay patkan ang alog mangga? Pangatag ay. Cantik Bawal bata dan ni huy. Da diding mangani. Forge plus darag be forge. Haman. Palit ka? Beef makadaot. Makadaat pag si Garilio ay naniguang magnaong ag manigarilyo ay. Pon. Medyas katagakon. Kung arne lagi kasi dari palit. Dolor, nahurot nagmangga dolor. Yan ako, igapon ako si kinaon, lispat tag samot dani. Hatagan mo kanang ihatag ni Dada. Nam lagi na. Adra kay ata hatag ni Dada na. Dis ama na. Video ba rin Ah, ning kinuha? Di mamani ko ani sa me. Aw mo ba? Ay mabigaran man. Ala, ning kalit ra magkusog uwan.